It's playtime! Hi guys! Good morning! Nag-playtime na gamang baby. Nag-play si Dalton na isang kiling-kiling. Oh, aliti na guys. Oh, alibi. Gunit. Ana. Okay. Harami guys. Okay, humuk man dari. Lingkuran. Mauna magduwag among bata. Oh. Marunong na yan. Marunong na kuya. Good morning sa nila bila. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Seryoso ka sa kumang bata dari. Kami na pa dari do mabilin kay manglakaw sila sa nanay si tatay, mo to sila talibo. Katugo naman ning naungan magmugtek na. Daray imong kuando ya. Nanay. Ang gawas ng ngipon. Manggigil na nizag pamangit kay nang gawas nagtit no nang gawas naman yung tit good mauna Lila luwa man na siya clap gabi close open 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 clap your hands clap your hands clap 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 busy si Jagduwa labi uy tag-asa po yung kukudo ngukutaron ngukuta ha nag-sleep ni mo ha okay. Ngoko may sleep na kuya. Ngoko na. Katug na gamang batang gamay. Katug na ko mga tiyo. Di na raman na siya mukha sa pasipay. Di na mo kib-kib dan sakitan siya sa masabot di sa ngipin. Yan naman dyan ka kahimos buyag. Nag-cry raba ko kay katugo na kaadyo naibutang guys kay mamilo ko tawag na si baby guys to mamilo sa ko dyan ang mga klipos ng mga pitulin yung alaga sa kulang Ada terus pakai gabuin aja. Ano na magsidaan. Enjoy. Jangan lupa tulis aja. Pajama ngalimit yes. Himis. Balik ko ng himis. Ada masuk pasal. Hello, mapagpagmato no, mga tiyo mati. Ay, nana sila papagabril. Si Ate Kimia to Ay, padang bibi. Nana sila papa. Ay,
Ano sila papa? Mana do? Kinsa mana na? Kana kinsa mana? Hey, ate Kimyat. Uy, sus. Ari sa tanaw niyo pan ah. Ano man? Ah. Nga papa. Nakuy mo dadi ako. Ayo. Yo. Gi mo pa yung pagmata na ni. Ano pa? Ilak man siya pagmata. Pakuha da dun, uy. Ate Kimyat, asa man ate Kimyat, ang tube ka naman. Lipajan dyan niya, uy, basta na mo pa. Lipajan dyan siya. Kasi mo dua. Pila mas ulong, pila man. Diyan gaksin pa. Diyan gaksin. Ay, lab ate Kim do. Alam mo, dali kay init na. Lipay na. Ano mag-cry. Kaya naman sa ate Kimyat. Very good. Kamusta mag imong klase, day? Kamusta imong klase, Iliya? Video ang sinti mo. Unsa man? Nay mag-send na ha? Nag-video ka? Ano man? Wa pa tan hama sa tumpil anan. Wa pa tan hama mga mag-arte na lang ni sa paya. Ay, suba. Sakay ka be, ate Kimyat? Sakay na po ni ang Sakay ka, ate Kimyat? Ate Kimyat! Ay, dating. Ha? Ang tanamon ron. Dalton! Anira ka, bye-bye. Di, bye-bye. Ay, hinoko. Dalton, bye-bye. Tapos ako na to guys, kaya mangutang kong sidaan. Magsuga pa ni Udto. Tadi tak banta day. asad na pita. Bye-bye. Ana laka yoyo ah. Ana na mga bye-bye. Ado, makani. Ha? Inday, kuno, inday. Inday, makuno. Hindi mo si Kimyat. Nara mo ha, papa ha. Tapos may dato guys, kay mangutang migsa na mo para paniud to. Hindi na mga pas mo dilab. Ja, to ah. Pungko rin taon na to ah. Yukazo Magic Rose. Lia! What the? Tami na to guys, mangutang migsidaan sa Kimyat. Sino, ma? Sa man ay mo giti himong chub-chub. Nag-chub ka naman. May lamok. May lamok. Ay, nailamok. Mag-chub di ayog nailamok. Nga naman, mahadlag kag lamok sa imong chub. Butang eh. Garaan si di, gaming badzi. Namang naisidaan na to sa ila. Angel, padaplin day. Padaplin. Day. Sa isang sudan niya, day. Day, potang nga sudan. Dari mangutag sudan. Dari manghud niya ti Angel, guys. Day, day, gulay. Pakbit ni day. Anan-anan. Kapila man nilumpia, day. Tulo bensin ko. Tulo bensin ko. Ayos aday, dengan data day, Ilya. Kana magulay, guys, ya. Pakbit. Ano. Kapila man na inanan, day. Budahay bensin ko. Dapat bensin ko. Bidyohan nag... Usada ng gulay. Nga. Kare. Pat. Pwede mo pili dari day. Nanan. Kaya duha man ka ni bensin ko. Hama ni classmate guys kanina. Sa high school. Halay tanong ko day. Uy. Alauning lamhon na. Ginoo ko, ampol na sa ginoo day kuan. Kala day. Kana. Second, lora mi po. Upata day. Bali 50. 20 og kanang kuan. Kanang naay kuan si tinta. May bata di eskwela? Naman si Zay bata sa kabuok. Badzi. Grade 1? Grade 2 na? So, tara day ha. Unsa na ni nigulit nila para mi ha. Ito sila talibon na sila iadto. Salamat day. Unsa na ni si tinta tanan. Sige. Ito na mi kami ito na mi guys. Unsa da kanay motor day? Ay mo suga. Ito kadagan. Andam aga day. Lia. Tabok daan la tabok. Ganda-ganda kaming badzi. Madam Agka. Nanira na si Kimyat.
Kau ka Day. Garaan juga aju. Tong dagan-dagan ah. Alon juga gara Mana? Dagan-dagan ng gaming baji gilak pa jud. Dalton! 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 Ay, shush, ginawa orang lipat ah. Dalton! Dalton! Ay! Hanggang dyan sa lipajag na skimyat. Sige, mas lagdo-dua. Atatang taton! Atang! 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 Tang! Tang! Ating! Dating! Aba! Aba! Diyos, sino ko? Taila. Kalakawon man ang taila. Ha? Intan ni eh. Tatasod ta. Karang ini takazo. Ala na, nangawin na sangir. Nangawin na sangir. Dara pa, inanunan o gulay. Dalton! Dalton! Ay! Ay! Intan na kasgawas na! Ay! Tatambangan! No, shush! Shush! Da. Dancer pas kimiyat da. Da. Nundog ni mo day. Da. Dalton! Bebe! Ay! Shush, tabangan. Timplatang milk ni mo. Dalton! Didi na? Yoyo ilang pa didi ha? Tug nagamang bibi. Ito guys. Gialingit kay grabing alimuta. Nayukasan. Alingit tambunan kay na electric pan. Gialingit si Dalton kay grabing alimuta. Liya di sa day. Muli na rin sila kimiyat. Baby kimiyat. Uli na sa ati kimiyat. Tapos papagabra na siya. Kiss ko na. Love you, babe. Tug dito ha. Tug ha. Yan na ba yung di lamit ka? Tsaka po. Dala ko nga po uli. Alisin ko ha. Kuhaan mo ko ng papa. Sleep pa to bay ha. Sleep ha. Pantay di mag-sleep. Pero muda ko. Ha? Wala ba siya kung nahilak ko? Very good. Nga nung hilak man nga. Namas iskulahan. Na ako'y classmate, Brianna. Hindi. My friend ni mo. Friend ni mo si Brianna. Okay. Kato yung isa, balhin. Okay. Friend ko ni si Brianna guys. At ang ilailahan si Brianna puhon. Ha? At ang ilailahan lagi mo ang friend. Ilailahan na to ang friend ni Kimyat guys. Si Taga? Brianna. Ang taga? Taga-untaga. Unahan rin sa mga guys. Pikas barangay. Untaga. Si Brianna. Ang classmate ni Elia. Asa dapat? Mong ipaabot. Abot sa papagabril. Bye-bye. Ngaraan dyan eh. Ngaraan ka dyan. Ngaraan mo na yung mga patikim ya. Wala, burn out na pud pa dir. Burn out na pud. Lagi na ako lubat na bagang silpon. Lubat na bagang silpon. Huli na sila sa pader. Bye-bye. Bye. Saksak pa ka ni. Diyan, isak-saksa. Ano, balik na. Bye-bye. Bye-bye. Ito na mo, Day. Bye-bye, Day. Bye-bye. Love you. Ingat. Balik ng kurente. Klaro ng kurente na mo. Patay kuan man. On-off. Magamang kurente dari sa Alicia. Bawala mo ka sa bang lugar. Bye. Ito na sa Tikimyat. Tapos papagabril, guys. Kami na mas bibi dari. Sa ibutang sa bibi. A few moments later. Ton! Ano lipad sa gilaag? Ha? Masang gilaag ka rin dyan, guys. Hani man? Tiyaw. Tuloy pusos mong kunot. Sama, papatulo ko na puso, guys. Tuloy puso ka diha. Ang baby Kim Kim! Og si baby Dalton! Dalton! Lag tabi, lagan si kazo, harang man sa lipad sa mga ilaag. Wala nang tikjip nagbuwa, kay hapon na. Whoops! Ilia, madam ang karya day. Grabe sang gara ang takya. Dalton! Tigduwa man na siya sa apil. Excited ka tig naon. Excited man na kazo, maduwa. Pahinay da pa kay dangang graba.